Geser menik ritang, geser menik ritang gitu. Cô trai Malah saudaraan nila kajing em nanti. Kepala miret lah. Pabros ka ta. Miret. Oh, minyak right. Oh, Cô minyak. trai Ngalalatan na kipop sa kajing em jangan. Ngalas saudaraan nanti. Paperti kajing em nanti. Ngalalatan na kipop sa Tak legit kesulit jangan. Lawan tadi tak pernah. Hastik teh itu. Hastik down. Cantik. Cantik pan. Cantik pan. Cantik pan. Wah. Cantik pan. Wah, cantik pan. Dok gitu dia. Dok kira. Hilang jiang begini hilang. Kira merah. Oh, di kau rikai itu juga. Nah, terus Bang Regalan Bangalayo Mabuksoy na ito. Kusitan. Dalay liwan siya na. Nawan sa po ng mga ibig bangis na ito. kasut. Ang pagandang ng Kaya ka bang mikwa? Kaya ka mikwa na nga. Bangan ayaw mi ba manlay na nang isusundan. nakuha ito naglang iway dikot nag-imagine. Kaya ka kakahimadyo na. Sa imagine nga kalay katang subha patay baro. Kaya ka ba? Nahaban le. Nadangalit siya. Sa kahimadyo ni. Pambang kam balay ay ang raisuan ban enjoy ban ang ayapi katkabag timon. Sisya. Nilay kong tam. Oh, siya. Oh, ikaw na lang. Nadang kaway ka dyan. Kabangan kundi namin. Kau mo gatang. Balay mikwa. Banle pa siya. Iublay dyan nga. Namagang i-refusisol Banawan Batatanan Yusuf Kaya ka ba nga dun kam. Nadangawan siya mo. Kambang kram banwan Malay ay batsuan ban enjoy Balay mong ay ka dyan nga. Hindi nga. Mga jet. Kaya ka dyan ka man. Balay ni hapan wan na kro. Nga. Namagang i-refusisol Banawan Batatanan Yusuf Kublay ulah mahamin. Kamun bay bantul bori no yung habakin dan kaman tembok ini. Namuan matembor repi Ndray Google jong pi Umay gitu kan repi Tuyong tangawan Batatanan Yusuf Pusatan ni na nang iwo wan siya syo yang. Yang lain ng nilanda pembuat yang Pusatan ngaran sa tangkaway ka dyan mga kundi namin. Kadami laban jubabi kami ka dyan. Nga sila ibod yan eh. Wala dami ang laban jubabi kami. Maong kami susundan ka ng ligno ng ni. Totally mo ka na ibutang Kaya yung po na kami sim dyan nadang kalay flat at kamet dyan. So bro Namla bandubab na kita nagunduli Dan mentang Ani. Bilang siya bro kabaskan ganyan Dan Namla ban Saas lanong ni Ban alay na uslisindan Pusatan ligno ng ni susundan. Wadwan pembori kami sim dyan. Baka nilay pa may siya dito. Ini kuya. Kutray, kuday syubon. Walang ngalong tanggap ko bagpap. Walang ngalay dandan nami hingray. Nang siya na ino yung nga. Ba't bilang kulay yung nga nag-isapan siya. Son kahang mo. Lạc thêm tiếng được tai mai. Giật trà.
Kublay Shibun.